Mayong gabi kaninyong tanan sa mga naakaron diha sa haya sa ako ang uyuan. Akong gipaabot ang subo nga pagpangumusta o condolence labi na sa pamilya ni Yuyo Junior, iyahang kapari sa kinabuhi ug ang iyahang mga anak. O of course ang kaliwat ni Yuyo o labi na sa ako ang pamilya nga si mama o sa uban pa pod nga mga kahigalaan ni Yuyo Junior, no. Salamat kayo sa pakahigayunan, dalaygon ng Ginoo nga kita ni akaron maabot man gyud ta sa punto nga kitang tanan mawala nini nga kalibutan. Ug ang pinaka-importante natong tanan mao nga makakaplag kita sa tinuod nga purpose tuyo sa Ginoo diri sa ato ang kinabuhi. So sa ako ang pagpadayag sa pulong sa Ginoo, pagpaambit sa pulong sa Ginoo diha sa matag usa kaninyo, tuguti usa ako nga magaampo alang kanatong tanan. Amahan namo nga langit nun, salamat kay Ginoo nintak na sa kagabion, bisan pa Ginoo ni inilang Ginoo nga online Ginoo nga online preaching lang Ginoo, ikaw nga Dios nga hikap sa matag usa ka kasing-kasing Ginoo, ang dihog sa imong balaan nga espiritu among gitugutan Ginoo nga magpanglihok. And Lord, salamat Lord God nga bisan pa sa kamatayon ni Yuyo Junior Ginoo, himuon kanini mo Ginoong tulay, himuon kanini mo Ginoong panalangin Ginoo, aron Ginoo ang imong gugma sa matag usa mapadayag. Salamat Lord God nga ikaw nga Dios Ginoo nga maga-comfort Lord God, kay aduna kay saad sa imong pulong nga ang tanan nga adunay relasyon diha kanimo makabaton gyud bisan unsa pa man ang mga sitwasyon sa kinabuhi, naa gihapon ang imong saad nga mohatag ka Ginoo kalinaw sa matag usa. Bisan pa sa pulong nga amo Ginoong pag-ambitan karon, ikaw pod Ginoo ang makigsulti sa matag usa Ginoo nga mahimo kani nga magmabungahon alang kanamong tanan. Amo ka Ginoong ginahig gipasalamatan niini nga takna o God sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. So dili na ko langayon no kay video rarabani. Ako magpaambit diha kaninyo sa Ecclesiastes 3, kapitulo 3, 1 hangtod sa 2. Nag-ingon diha ang tanan nga mahitabo dinhi sa kalibutan, mahitabo sa panahon nga gitakna sa Dios alang niini. May panahon sa pagkatawo ug panahon sa pagkamatay, may panahon sa pagtanom ug panahon sa pag-ibot. May panahon sa pagpatay ug may panahon sa pag-ayo, may panahon sa pagguba ug panahon usab sa pagtukod. So klaro kayo og tataw ang pulong sa Ginoo labi na diha sa bersikulo 2, nga may panahon sa pagkataw ug may panahon sa pagkamatay. So ang kinabuhi gilatid na ng daan nga matawta, gilatid na ng daan, gisulat na ng daan nga naapod tay panahon nga mamatay. Pero unsa man ka importante ang kinabuhi sa tawo nga moabot man gyud ta nga season. Kita gihimugso ta sa Ginoo kay aduna siya maayo og nindot nga plano nato. Dili lang para sa ato ang kaugalingon, no, nga katuyuan, kung dili labaw sa tanan alang sa katuyuan ug alang sa kahimayaan sa Ginoo. No, ang pulong sa Ginoo kanunay na siya ginawali kay tungod kay ang purpose sa Ginoo nga kita matagtawo makatuod ta sa iyang tinuod nga tuyo diriya sa atong kinabuhi. Kung atong hinuklugan ang ato ang kinabuhi, no, nag-ingon diha sa Ecclesiastes, mutabok ta diha sa Ecclesiastes 1, bersikulo 2, nag-ingon diha kawang ug walay kapuslanan ang tanan. Sa bersikulo 3, sa tibuok mong kinabuhi magtrabaho ug maghago ka apan unsa may makuha mo niini. Ang usa ka kaliwatan mutungha ug unya mahanaw, no? So ang usa ka kaliwatan mutungha ug unya mahanaw, but pasabot mataw na pod ang lain nga generation, then mamatay na pod ang generation, lain na pod nga mga henerasyon ang mutungha. Apa nag-ingon si King Solomon nga maoy nagsuwat niini nga libro sa Ecclesiastes sa katapusan diha sa hinapos sa ihang gisuwat ani nga libro, nag-ingon siya nga kawang lamang ang ato ang kinabuhi kung dili kini nato ipagamit sa Ginoo. Mauna no nga kamo kita nga naminaw karon atong timbangon og unsay pulos sa ato ang kinabuhi karon. Kung ang imo habang pagpaningkamot, kung ang ato abang pagpangkiningkamot labot ba ang Ginoo ni ana, kay dali ra gyud kaayo ang kinabuhi mahuman. Karon pila na lang katuig ang gitas-on sa kinabuhi, grasya na lang gani kayo ng atong mga ginikanan diha nga nakaabot pag 70. Dili na nimo ma-sure, di na nimo matag-an, the more nga nagkadugay ang panahon, nagkadako ang edad sa kalibutan, nagkaubos pod ang tuig sa pagkinabuhi sa mga tawo. Unya mao na nga
ang purpose nato, ang purpose sa Ginoo diri sa atong kinabuhi ato ba na siyang nakabot? Kay mo atubang kita dili lamang sa kamatayon sa ato ang lawas, apan mo atubang usab kita sa sa ikaduhang kamatayon, na ay panahon nga banhawon tagbalik sa Ginoo dautan man ka og maayo. Kinahanglan nga sa ikaduhang pagbanhaw o pagkabuhi nato diha sa pag-atubang nato sa hukmanan sa Ginoo, siguraduon gyud nato nga kita naagyud tay tinuod nga relasyon diha sa Ginoo. Kay kaning atong tinuod nga relasyon diha sa Ginoo, mao na siya makapabuhi sa atong espiritu nga espiritual nga nga bahin nga kanang espiritu nga gipadala sa Ginoo gikan sa langit nga gipapuyo niya diri sa ato ang lawas nga maoy mo connect, mao na siya ang hukman sa Ginoo. Ug kana dapat na siya mabuhi, no? Dapat na siya mabuhi nga mo connect na siya diha sa Ginoo sa diyang imo siyang gidawat ingon nga personal Dios og manluluwas diha sa imong kinabuhi. Mao na ang pinaka-importante igsuon. The moment nga ginadawat nimo si Ginoong Hesus nga tinuod gyud nga Dios sa imong kinabuhi, tinuod gyud nga maoy imong master sa imong kinabuhi, naagyud mabag-o gyud ang imong kinabuhi. Dili na ang imong kaugaling gusto ang imong masunod, kundi ang gusto na sa Ginoo. Maglisod man ka og adjust, pero tabangan ka sa Ginoo nga mamahimo na siyang sayon. Prosesuhon ka sa Ginoo sa matag adlaw nga mosubmitar ka sa iyang kabubuton hangtod nga ang imong kinabuhi mahimo nga kahimut-an niya og magamit na usab. Mao na siya pinakanindot nga plano sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. So sa tanan nga naminaw karon, usa ka dako nga hagit sa ato ang mga kinabuhi nga ibutang nato sa atong hunahuna nga ang pagkawala sa kinabuhi mamahimo kini siyang sayang kung dili ni siya makaabot sa kabubuton tuyo sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Nagtuo ko nga kamo nga nakadungog karon walay tsamba diha kaninyo nga kani nga kamatayon ni Junior gihimo na siya nga tulay aron kita makadungog sa ihang pulong, no? Nag-ingon diri sa Roma 6:23, kay ang bayad sa sala sa pagpakasala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios maong kinabuhing walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. So kita igsuon sa atong pagkamakasasala o pagkamasalaypon, kita gyud untay mobayad sa atong mga sala. Apan gipakita sa Ginoo ang dako kayo niya nga gugma nato. Nga diha sa iyahang kamatayon si kinsa katungutog modawat kaniya. Siya gitagaan og katungod nga mahimong anak sa Dios og ang hinukman nimo nga kinabuhi mamahimo kato siyang gilukat diha sa kamatayon ni Ginoong Hesus. Muna kung ikaw kung wala pa kay kasiguraduhan sa imong kinabuhi, surrender ang imong kinabuhi diha sa Ginoo. Dawata siya nga imong manluluwas kay ang matag usa nato bisan unsa kadako unsa kagamay sa tuang sala pag mopaubos ta diha sa Ginoo, ang Ginoo mahigugmaon o mopasaylo sa tanan natong mga kalapasan. So ako maghatag og mga pagampo before ko before tamuhuman. So sa tanan nga mga mudawat og kang Ginoong Hesus sunod niini nga pagampo nya mag closing prayer dayon ko. Amahan nga langit nun, salamat nintak na sa kagabion nga ako nakadungog sa imong pulong. Ania ako Lord, you surrender diha sa ako ang kaugalingon. Akong giablihan ang ako ang kasing-kasing. Ako Ginoong gitugutan ka nga mohinlo niini. Musulod ka niini Lord God, ug ikaw Ginoo ang magdominar, magkontrol sa akong nahuna, sa ako ang mga desisyon bisan pa sa tibok na ako nga kinabuhi. Mituo ako nga ikaw nga Dios, ako ang manluluwas, nga ikaw nga Dios nagpakabana og nahigugma kaayo diri akan ako. Tabangi ko Ginoo nga ako Ginoo makabuhat sa imong kabubuton matag adlaw. Karon magaampo ko alang sa tanan. Lord, salamat kay Ginoo niining taknas kagabion nga kami Ginoo nakadungog sa imong pulong, nga kami Ginoo nakabati Ginoo sa imong pulong. Lord God, nagampo ko Lord God nga ang matag usa Ginoo bisan unsa ka simple to Ginoo nga mga bersikulo, ikaw nga Dios Ginoo magpadayag kanila diha sa gahom sa imong balaan nga espiritu ug ang pagministeryo sa balaan nga anghel diha sa ilang mga kinabuhi. Ug ako kang gipasalamatan Lord nga bisan pa Ginoo sa kamatayon Lord God mamahimo ka ni Ginoong kabuluhanan diha sa imong kahimayaan Lord. Salamat Lord kay ikaw nga Dios nga maga-comfort Ginoo sa tibuok pamilya ni Junior, bisan pa Ginoo ang iha Ginoong pamilya nga layo Ginoo nga tuwa sa Mindanao, ikaw pud Ginoo maghatag kanilang assurance diha kanimo. Salamat kayo Lord God sa mga butang nga imong gihimo sa
amo ang mga kinabuhi Lord God, though it is a loss Ginoo nga mawad-an og hinigugma sa kinabuhi, apan Lord God imo gihapon kini Ginoong himuon nga kadaugan kay ang imong pulong Ginoo nadunggan man sa tanan nga naminaw. Salamat Lord God, niini Ginoong una Ginoo nga haya Ginoo, ikaw nga Dios Ginoo magapamuhat og sa umaabot pa Ginoo nga mga kagabion Lord God, sa umaabot pa nga mga adlaw Ginoo dagko pa kag pagabuhaton Lord God. Salamat sa mga tawo nga niunong Ginoo og pagtabang Ginoo sa pagpahaluna Ginoo diha Ginoo sa haya niyo Junior, ikaw Ginoo maghatag kanila kusog, panalangin Ginoo og kalinaw nga gikan sa imong balaan nga espiritu. Dalaygon ka o Dios walay katapusan, amo ka Ginoong giday ginaalagaran og God sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen.